Atats, busog na. Atchop na. Unya ang isa. Dol. Man, Unsa ni isa, Dol? pangpulutan na na, Dol. Pampulutan? Apang Atats, pampulutan na daw ni. Grabe si Idol oy. Di ba ta kahurot ni Dol? So mga tats, wa sa tayo sugba kilaw karon ha, wa sa tayo isda karon ipakita sa inyo ha, kay mantikaon sa ang akong ipakita sa inyo ano, kay gipaadto ta sa isa ka followers nako kay nay birthday bunyag. So upat ka bukbaboy ang ilang ihawon diha. Karang nakita nyo nga tulo ka bukbaboy litsonon na. Og katong isa ka buk ila nang gitagod-tagod kay ila do tong ginagmayon. Og pagkabuntag matats mao na ni ang ganap no, kay gabi imong gutan naabot diha. Karon ila na nang giloto og ginagmay. Ginagmay man siguro na, basta kay mao ra na ko nabalan matats. Og katong tulo ka buk nga baboy ila na pong gilitson. Grabe no, tulo jud ka buk baboy ang gilitson. Ato sa tumbiyaan ng mga nagluto dito matats kay mosaka ta si babaw no, kay akong ipakita sa inyo kung unsa kanindot ang ilang binyo diha or ilang gipang decorate diha. Kanang bangko lamisa nga inyo nakita ila ra nang giarkilahan. Og kaning area nga akong gitamakan dili ni hotel, dili po ni restaurant nga ilang giarkilahan kun dili sarili nila ning balay. O di ba nindot kaayo nakasave pa sila sa ilang gasto. Matats, pula-pula na. Pula-pula na. Pati mga nagluto, hapit na maluto. Abi niyo matas, basta makakita gani kog dagko kay kaha no, makihinumdum ko sa unang panahon bitaw nga 80s, 90s sa gamay pa ko kay akong lolo kung asa ang kasal bunyag iya kong daladalahon. Unya kasagaran na to makita nga manghikay madlagko kayo matas sa mga bukid-bukid. Ang di jud nako malimtan sa unang panahon matas no, kay nakapuyo lagi tag bukid. Ang akong lolo giimbita sa kasal. Unya didto sa pinakalayo nga bukid karon wa may sakyanan. So among gihimo gibaktas na muna sa sulod sa 2 ka oras. Unya wa may sakyanan sa unang panahon matas no, so among himuon amo ra nang bitbiton among sapatos, chinila, sinina. Dito na namo sa suoton pag maabot kami sa binyo. Og mobalik na tamatats no, mao din ning bataang gibunyagan dira no kanang nagsakay sa iyang dulaan dira og kanang sa kilid mao na yang mama og papa. Syempre di po na mawala ang mga ninong, ninang kundiin gikan pa sa mga lagyo nga mga lugar. Og mao na ang lolo sa bata matats tag-iya ang balay dira og mao po na ang nagpaadto sa kuwa. Unya kay naluto naman ning litson, isaka na ning isa ka buok. Syempre matats gipanggutom na po ang mga ninong, ninang dira no, apil na po ta dira og mao din ni matats no, ato nang ipakita sa inyo ha ang ilang gipangluto nga mga sudan dira. Og kining naapod sa kilid nako diri amot unsa ni panghimagas masiguro ni siya. Og akong ipakita otro sa inyo matats ang ilang area sa ibabaw no kung unsa kalapad kay ang mga tao ni sulod dira sobra na 150 ka buok. O di ba mura pog nasa hotel o restaurant no. Unya matats naa naman sa tubangan nato ang litson atong himuon atong lang katon ang panit kay perte pagkapreskuhan na siya no. Og ato sa paunahon og kaon nila ang mga ninong ninang total daghan man na ang hikay diha. Ato sa kuning kalingawan og kit-kit ni panit matats kay una biya ni mahalin no kaysa unod. Unya ga kusi-kusi tag panit dira matas natingala naman ko nga naa na poy ni saka abi og unsa ang gipasaka diha. Wa pa gani mahurot ang isa ka buok litson matas gipasaka na pod ang isa ka buok nga buo nga litson. Oh, di ka matabaw ana. So atong himuon matas kay gipasaka naman na maghukad na lang pud ta kay naibog man ta sa uban dira nga naghinukaray na sila. Kuha lang ta dira tag duha lang ka kutsara matas no sa mga ginagmay dira kay ato pud taryahon ang litson kay ang litson tag sara ta makatilaw ani. Isa jud nakabundak ang atong pangayoon diha. Og atong pasalamatan otro matas ang nagpaadto sa tuwa dira no kaniyang lolo o kaning apo nga nag-birthday. Unya dili ta mokaon sa ibabaw kay presko kayong hangin diha. Siyempre ato po pasalamatan matas ang naghikay dira no mga bisita ninong-ninang dira no og mao na ni giingon matas nga wa nay lingiay, wa nay tagdanay, habab tagbuylo kay daghan kayong litson diha. Matats, busog na. Atchop na. Unya ang isa. Dol. Man, Unsa ni isa, Dol? pangpulutan na na, Dol. Pampulutan? Apang Tats, pampulutan na daw ni. Grabe si Idol oy. Di ba ta kahurot ni Dol? Ha?